Hello. Mayang gabi eh. Mayang gabi. Oh. Sige, challenge accepted ta. Okay nimo. Pag mabasa nimo nga ningon sa Pablo, nagsabado nako. Pero wa kay mabasa, admitahon nimo nga kani sabadista sinaguga siya wa. Soy. Then atong iklarohon na og kanang Sabado diha. Mao ba na Sabado nga Saturday? Kay sa akong Spanish dictionary dire ang Sunday gitawag mo sa Sabado. Sabado means Shabbat, rest day. Mayang gabi. Oh, may gabi hoy. Or nagpikoy itong kaistorya ganina ra kung niingog may gabi karon pa ni response. Han, challenge accepted daw kumadlo ka man challenge. Di ang challenge mabasa gid nga Sabado. Adi, ingon ka mabasa nga si San Pablo nagsabado. Dawaton dili. No. Sa ingon ka nga pag mabasa ang word nagsabado. Mo ni mo gingon no? Challenge mo? Oh, tawa ako basahan mo challenge sa challenge Mr. Gapo kung mabasa na ako sa Biblia nga si Pablo nagsabado word for word. Ha? Nagsabado. Kay kung nimo nang bawion nga dawaton ba nimo nga si Pablo Tagay daw po kan teksto sa Biblia. isa bro ay simang kay kung maingon gud ka nga mabasa ko no nga word for word si Pablo Sabado dili man Sabado si Pablo pangalan man na imo ni mog adlaw si Pablo so mabasa nga word for word Sabado si Pablo wala lang istoryahan na kay si Pablo di man Sabado ngan man ang Pablo niya kanang Sabado ngan punas adlaw. So karon ingon ka nga challenge Mr. Gapo dawata ako basa na. Kon mabasa na ako sa Biblia nga si Pablo nagsabado word for word mabiya ka bas Romano Katoliko. Yes, kung mabasa nimo nga miingon nagsabado si San Pablo. Sige. Unsay sitas na. Pag di nimo mabasa admitahon nimo karon bakakon ka. Kaya bisan pag di ka mo admitar, klarong na makak man yung gani. Di na lang kumaingon ni mo, admitahon ni mong namakak. Di klarong na makak man yung gani. See? Man, okay na ni mo. Sige, challenge accepted. Basahan na karon. Basahan na. Gawat ko, basahan na. Challenge accepted. Sige, kanang ningon sa Pablo, nagsabado nako. Magmingon ka nga, si Pablo Sabado. Alayang istoryahan na. Di man Sabado si Pablo. Ngalan na. Yung mga nimog ngalan sa adlaw yahang pagkatao. Binuang na. Masigmingon ka, challenge accepted nga si Pablo Sabado. Sabado des Pablo di man. Pablo ginano. Sa una, sa ulo, gitawag Pablo. Mo ni mo adlaw si Pablo nga tao man di man adlaw. Mabasa lagi Sabado. O say mabasa Sabado. Si Pablo Sabado? Ha? Nang hagad pag debate oh. Ginawat na ko imong challenge, basahan na karon gawat ko. Sige, tagan kay kog viewers dire oh. Wa? Ngungot man. Basahan na gawat ko. Challenge accepted ko, no? Mabasa lagi nga. Lagi, challenge accepted. Basahan na. Ganina ra kong gawa to pa man mo basahan kung saan na mong tanog-tanogan mura tagmarang. Murag nangka gitanugan. Basahan nga si San Pablo nagsabado na. Kanang term nagsabado ha kay ma'am na imuhang screenshot ako ni sa kunoy. Okay, challenge accepted. Mabasa lagi nga nagsabado si Pablo. Lagi basahan nga nagsabado ha kanang term nagsabado. Sige. Gidawat na ako ni mo challenge pero di nimo basahon bisan pag di ka mo admitar nga bakakon ka na makak juga. Kay kanang Spanish word Sabado is equivocal term Sabado meaning Saturday and Shabbat. Busa kung klarohon kung kanang konteksto ha, Sabado ba na nga Saturday? Kay diri sa akong Spanish dictionary ang Sunday, Domingo gitawag mag Sabado. Wat pasabot Shabbat. Rest day.
Sahon ako ni kay aron makabaw ka. Agi, gagawat ko si asar man to. Makighagit man og debate nga nana, gidawat na nako imong challenge. Challenge accepted. Pasahon sa nako ning Spanish dictionary ha. Rao, Domingo, Sunday, Domingo, de Resurrección o di Pascua, Easter Sunday, ver también, Sabado. Sige. Ha? Tao na to. Basahan na. Nag-Sabado ha. Unsa nga version sa Biblia na? I-mention po ng version di kay. Bulok. Sabado. Oh, Sabado ng Domingo, bulok. no. Wayo na po ni mo ning Spanish dictionary. Ngita na bugag lusot. Gidawat ako imong challenge nga mohawa ko sa pagkakatoliko kung mabasa nimo nga nag-ingon dito nagsabado si Pablo. Unsang version sa Biblia i-mention. Kay daghan kog version diri sa luyo atong sundan na. Sige. Dawat na nako imong challenge. Challenge accepted. Ta-na-na-na-na-na-na. Challenge accepted ha. Wa man mabasa dugay man nakitaan. Diba? Ngahoy pagagwan. Wa man abi na kog na-ready ni. Challenge. O gidawat na challenge wa man. Ako din na lang ko moingon nimo nga Subot pasabot kay nagsabado man busa nagsabat dili nagsaturde. Kay diri sa akong Spanish dictionary ang Shabbat gitawag na sa Spanish og Sabado. Rest day dili Saturn day. Lem ng Sabado nga kanang Saturday. Saturn day man na etymology na dili man na Shabbat. Kanang Sabado nga Shabbat kanang nasa Biblia ni Monsignor Yap ang inyong basahon. Dili man na Sabado nga naa sa tong kalendaryo karon kay kanang kang Monsignor Yap dynamic form translation man na. Basahan na gahuwat ko gidawat na ko imong challenge. Muhawa ko sa pagkakatoliko kung nakay mabasang nagsabado si San Pablo. Sa nga version na. Dali. O pagani na to gidebate. Unsa man na? Ayaw na yagig debate. O gipalong kanahan.